So what's up mga wakwak, ikaw upat. Nagkatawa ko ni mo te. Ano? Asaw, sige. Ano ay close. Sige. So what's up mga wakwak, ikaw pat nga vlog na din. Ano mo katawa Dili ka? kaya alam mo kag-acting, mura action, mura po taga-acting ane. Gibis vlog action. Sorry na ko, Sige, sige. nakalimot ko. So what's up mga wakwak, ikaw pat nga vlog din ako, no? Ay, katawa. Sword ba? Play. Lagi kay dili na action. Play na, play. So what's up mga wakwak, so ikaw pat nga vlog na din ako, no? Og karon day no, kauban ako si Titing di ang cameraman nato, pero ang kauban ako gahulat day no. Og sab karon di ay na tay adtoon tulong mong asa. Tulong mong asa. Di ko putiting. Inahin mo score. Mga to dito sa ako mer pakitong tamo kung saan pagkatsada ilang landscape bitaw ang ilaang. Sige mura siya og semi resort or restaurant pero wow kabalo. Basta kay mga to taon sa unsa katsada. Agar makabalo mo kung sa pakatinaw na inyong mga mata. So tara no, talateng. No. Og mga wakwak na itarohan ni no na tasandugan pero adto sa nato atong mga kauban hapito nato kay pahapit man kuno sila. So tara. Sure. Sige lamang kang ga-action na. Bali mo score do. Ha? Uy, balik na. So karon guys, nara ilang mga motor. Kantaw mo unsa kahamis ila ang motor nilimpyuhan kaayo. Gibiiswanan. Oh? Nanimahong mantika. Sinaw kaayo. Nakabalo man gud sila nga video ko karon sumotog ilang gipangandaman ning pag-abot bitaw nako ilang gilimpyuhan ilang kuan ilang gidhiran og kanang mantika slitson. Oh? Og karon mga wakwak naabot na ta sa Aquamer Beach Camp. So karon itur mo na ako. Palantaon mo na kung unsa katsada bitaw ning hanay dapitang baybayo na bitaw. There's no outside food or drink allowed. Doorbell. Tulayan na to og pindot og nabay mo duol umuabri ba nato aning dapita. Una ra mi score. Una ra may. Pindutan na score. Yung ipindot, boss? Oh. Buo. Dungo ka ay diri. Tarantado ni. Sabag tarong. Ano ba kay CCTV? O day perming ga brown out sa Sikihor. Kay ano sila mo'y kalasag kurente, sila mo'y nakahurot kay bisag adlaw na ko gasiga. Buo ni mata. May vlog mo. May tataw na mo. Laro kining matahad to. Hi, may hapon. Yung vlog. Check. Naroon po tayo entrance fee 100 pesos consumable na siya. Brown out sa Sikihor. Tara, boss. Ano, boss? Go po kayo, Brad. Tatapisa. Wow, kay Brad. Dang lugar. Duha ka Hawaiian. Saan? Okay na. Basig mo ano pareha kang titing mo nag-action. 1 2 3. Kakatawa ko ganiha kay. Pagsugod sa bulak. 1 2 3 action. So guys, nanlibog ko silang minyo kay Chada. Ha? Balik mo sila. Galibog ko silang mino kay Chada mo unique kay ba? Oh, nice sidecar ilang mino, tag 150. Nice screwdriver. Unsa man yung nice sticker tricycle. Kalibog. So guys, itur mo na ako. Itur mo hanin ako sa Aquamer bitaw. Aron pud mo makaari mo gani, dili na mo man mga tingala, di na mo makuyawan. So hanin ta painit adto baybayon. Pero wa po nang pagkamera ting kay mura mo sa araw. Alam ko kay init. So nakita mo atong dapat gikan. Adto pud ato ting. Ano? O ay mo kadok mawala yung gamit kay wala kay mga kawatan aning Sikihor. Tungod sa kawalay kawatan, gabutang slag si TV. For insurance ra nang awagi mawala sa inyo ah. Oh, dugay na gyud ko ana si TV kay gitaya na gyud. Oh. Antawa, i-zoom in mo, makita nimo kusina, oh? Makita nimo ilang kusina. Na. Laro kayo. Paghaning likod. Dahana kay gayog view. Ang basura. Gidag. Gibutan ng tarantaping na yung tanan. Kamatay. Weirdo. Ano isa? Wala lang yung isa. Asa tong usa? Pagbahan ra mo ana ha. Kay dara ko hari aw. Send yan ako ni boss. Later. Ay pagka ano. Alright.
Killer. Gaba. Habol lang kutsilyo. Salangin na to guys. Nahulog. Hoy guys, nahulog. Guys, tanaw guys. Nahulog bidagin na yung yuta guys. Nauda, sagbot guys. Nahulog bidagin na ganyan pagsan. Nga ni guys. Nahulog. Pagsalo. Dahil yung sagbot. Oh. Kabagang paraon sa kay katong yung paramasa kasi plain bitaw. Oh. Palita. Among ikayo kutsara gitagaan mag-ingon ane. So lahi day lang definition silang kutsara day no, flat. So karon di ay maulaw me. Personal. So ato dapita ko no ilang CR. So sayop day ko nang dili ni CR di ay. Chat sa mata to. So karon exclusive ra niya, exclusive ra ni ninyo nga makita. Okay ra ma'am. So karon, kasulod ra ta. Sumo din di data pwede kasulod di ay kihugog kay tag mga TL. Sumo na no. Pilay kuha na ni ma'am per night ani ma'am. 2,500 before. So 2,500 ang per night, good for 2 na good for 2 individual. Okay na. May mga unggoy guys. Karon kita mo, kato sila mo tay mga unggoy. Yeah, unggoy. Human nilagkaon ana, mga kat nagbalik ani mga puno ag kahoy. Sabot mo, So magkaon na taga diri nila. ba din na. Sugi tulaan pa mangguna god, pa na humagtula, wa pa na nga busog si human ana nila bike na sila haane kakakuyan. Ay mo kabala ka kay nga bitaw haning secure wala kay mga wat. In case na lang makakita ka ni cameraman bitaw mga si Dave mo ni kawatan haning secure. So bitaw ay mo kakuan Eh, kay pag i-vulgar boss. tungod sa walay kawatan haning secure so ilada ang taga mo lag assurance bitaw nga wa gyud mawala pinagi si CCTV no sunay daghang CCTV sane. Oh, mo nila CCTV na pud sa yuta. Hasta lang CCTV na sa yuta. Oh. Inaw kayo na. Oh. Dako ka na siya, madapat kinang mga kawatang managlupan man nagagig kakahuyan, kita ra gyapon. Unsa na boss? Ha? Unsa na ni? Mo ni ilang TV. May kada kay ilang TV bitaw. Kay kasagaran Nice kayo. sumo na ilang bintana. Matingala na lamang ka. Huwag naman gani mo li. Taas kayo. Taas kis nagbintana. So maghilom-hilom ta kay makatugaw niya tanay na nga tulog ha ani di ta man nagsaba. Oh, pras adto hisaba. So pwede ra di ay. Okay naman. Wala to tag CR na kay kuan isla mo pa ni pinaka-high-tech nga CR ang taw. Exclusive ra ni para ninyo para makita mga. Samura ba yan dito sa lod na mo? Oh, mo kami ra gid ay oh. Thank you ma'am. Nay kuan. Close ba god te? Ha? Close. Wala di ay ka. Parang sa man nga pasa dito. Asa ka dapit boss? Kuan eh. Wow. Muni ilang speaker. Ganiha CCTV itong nasa usa kani speaker nila. Ha? So ano eh. Apil gyapon ni siya ani sa inyo sa ma'am. Excuse me ma'am. Apil gyapon na. Ah wala. So lahi na daytong adto. Ha? Di gud mo magmahay sa view no kay tsada kay Sergio gyud. Unsa nang kon? Ang akong napulutan. Ilaboy na huy bayot. Ilaboy na. Puro ba akong kamot basta gusto ko dili ako ah. Kawaton na bagyod ko. Ikaday ka So wata. atong abrihan. Sa Ay dapit mo. gawas ata sa Ha? sa gawas lang. Ah. Taran. Sumo nilang kaya. Ang tawa oh. Kwartaan kayo tagiyak ani kabalo mo. Ang tawa ng ilaang kuan. Kabalo mo sa gamit trapo, tuwalya. Wala nakasosyal. Oops, di pwede ka So musul. di mami pwede mo sulod hani raming gawas. Mut pa yun. Humot og tae, bitaw joke. Bitaw humot kayo. Pumut pa mo sa akong kwarto. Oh, mga tuwalya niyang pagkaliguan na din na yung naraang. Oh, sa Speaker. kita na. Speaker. Oh, speaker din na. Ah.
So na speaker po ning dako. Ah. Ganun silang speaker diyan. So buli ni no. So karon nakabalo na mo. Please go. So tanan sila, tanang mga kuan ni rooms sa mga CR, pareha rag mga design, ha? Pero pareha rag design, pareha po nga tuwalya gamit ang trapo, ha? Ani talaga pe. Oh, tsada kay ilang numero. Gold, Gold. kaayo, makawat. Oh, uno. Kung plano magani mo, taari mo magabi ira. Maniraman isla ni alas 10, so alas 12, alas 11 mga rimo. Pwede ka mo agi anong luyo mo kat ka pangawat. 3 4 5 Pila kwarto boss. Panang lintan ug magalinog man gani gamitan ni fire extinguisher. Abi na ko kung may tubig. Ako white tubig, para tubig din na. O para tubig din na, o white tubig mo ni gamiton iligo. Sabot. Ay dapit. So katong mga unggoy na tong mga kauba, paano man sila kaon din no? Ang kuman to, ari to sa makatkat balik tug kakawayan. Ali. Okay. Ang taas mo, bro. Sige, bati, Brad. So ayaw mo pa sa kaduko-duko no. Ug mga wat magimo ay ka duko-duko. Ito ba boss na bay? Ay video Wala, ito. wala, rabi, pod. Najid, bros. Na. Pero okay, raga pula. Kinaya na magpula, boss. Kaysa magputi. So sa ilang TV naabot po daan eh. Doon nakabok TV atong makita na adtog hane. So naray lang mga switch. Kung ikaw testisan ka pagkatao mal dito kay ka pwede ni mag-off din mo diretso magabi eh. Makaingon silang maga-brown out. Okay ra na, way problema basta di lang man kami pasakop. Unggoy. Tara kung sa kaunggoy nato no, kakat-kato na siya gahoy. Mana mo gaon? Bayre na. Bayri na to sport. Bawal sa utang. Or. Hi, Ma'am Grace. Wala na mi ma'am. Salamat kay ma'am. Thank you, Ma'am Grace. So karon, man tour na ako, mugawas na ta. Ako Sarap, ang ay, kanang usa ka babae mo na akong ante. Good. Good. Kanang usa ka babae mo na akong ante. Igsoon sa akong mama ng usap po, yung katong isa pag igagaw. Pagkaon ako sila, ako ray bahala ka bayad nila unya ana. Pa, pagkita ka bayad? Ha? Pagkita ka Oo, bayad? ta ka bayad pa di ay. Si Auntie Rani bala. Klaro kayo na imong mga Napis sa taas, boss. Ado ka po. ano pa di ay speaker mo guna. Ah, speaker. Sorry. Sige. Kamila ra na ako. Ay, excuse me sir. Ah, yes, sir. Order na po sir. Nami, kuhan, katong kauban ninyo sa Barnes pa, si Negroni. Kailan mo rin Negroni? Si Tilio. Tilio. Ikaw rin gaingon sir. Natay ni Grone. Wala may kapag Si Tilio ta 180 ra. Si Tom Collins, ako man eh. Ako man eh. Katre, boss. O kani. Machada po ni pangjug sa AA. Kani ha. Kadala ka baye. Of course. Yo, mga pala na eh. Hapon mo ko na siya sir. Ha? Bantay ka ng hapon. Wala naman ko ng hapon na ano yun. Ano ba sila magkaon? Isa. Oo, mag-ana, magluhod, mag-ampo sa mukhaon. Indian seat mo ba sila? O hangtod karon gibit-bit gyapon ako ang earbuds. Pagkadama kayo, Ano niya gikan? Auto ato CR. napunutan. Sa to'y labay. So di tantong damak. Tanawa ang model sa bangko, boss. Asa ang model sa bangko. Asa ang model? Atras. Avante ilang model, Avante. Doon ka ni kadang sa likod, atras. Atras. Aga to ba yung kinadakan o kaon may gagmay ng tampo? Oo. Ano? 50-50. Ano may like kwarta? Wa na na usab, guys. So guys, kabalo bitar mo no. Ang gibutang atong gawas entrance 100 per head consumable. Duha ka tawo 100 tag 50. Sa man Kunyari ko kalakyan. mga hatag sir. Kunyari ko mga hatag. Puro sinsilyo. Dili ka matigil tayo mo ah. Sumonay ka pa matuod nga wala gi usop. Pin bag. Pwede. Higda, boss. Suling ko di ka ani ka. Ay, dapat yan.
So, manggawas rin mga kanan, nagmahapon na, nagna sunset na no. Manggawas rin siya. Sample, So boss. karon ilang magipagawas, maglingkod taon niya rata mamauli. So manggawas rin ng bean bags Yeah. o kuan na Sa, sunset. sa, sa, sa. Manggawas rin ng bean bags ug sunset. So tara na no. Tungod kay gi-promote mo nato ang ila ang Aquamer. Discount. Discount. Dili ko discount libre. Libre. Padung, boss. Padung si Ma'am Grace. Libre. Pa po si Ma'am Grace. Uy, sinupit to. Ay, uy, bakit ang blue? Aray, butang ng blue, huy. Dapat tas Tabang paglimpyo. Dili Ah, libre god. Hindi, libre, tawag limpyo. Libre. Siguro tungod ka abi ka ba dapat yung panghipos panghipos taban mig tabang mig pahik ano libre. Kaya bulo mo gasto na mo. Sa pizza duha ka pizza 560 dala na ng kuan, dala ng ice tea niya. Kadi pag yung mga kauban ako, way ikabayad. Bro, sukar mo tabang na lamang bahig, may lamang libre. So sa to 1,000 nabiling 350 na lang. Ingunanin mga tao bitaw mga kasalig laman. Oh, wag ikatampo. Ay, sige, pamoy po sir. So mga to na dai may mga salamat kayo ma'am. Bye, Ma'am Grace. Bye-bye. Salamat. Busog na ako, kauna-una. Sige, bati ninyo, guys. Basta mga busog na guys, mag-una gina. Oy, makita na video. Basta kay mo. Kita ka excuse okay. Bro, napakita imo na daan. Ay magabutan na, kuha na. Pinar ka dahil gini. That's my vlog. Bungo lagi yung barkada lagi. Og bungol pag na ako magabutan. Ano kinahuman na kong feature ni Aquamer DI. Og sa mga mangutana og namo gyud mangutana asa dilapitan na ni sa Sandugan Larena Secure. Yate. Basta kay ma-auto sa Sandugan Larena Secure. Og that ends for this vlog day mga kawakwak no. Ay di mo kalimot to subscribe my channel Malditong Squared og para ma-update ka sa mga every upcoming videos nga akong i-upload og vlogs day no vlogs every upcoming vlogs nga akong i-upload ay kalimot to click the notification bell para ma-update ka og maoro to mga kawakwak. See you sa next vlog. God bless. Bye. Bye. Bye mga